kanang hangover sa eleksyon mga higala, especially sa social media, kanang mga reckless pronouncements prior to the election, ano may bumirang na karon, kusog na inoon yung circulation na sa social media. Pasapasa diri sa messenger o gipost mismo sa nagkadaya mga kanikanang wall diya sa Facebook. Ang manungdanon ni mga higala nga kalig mo improve na ta sunod ba? Mo improve ta. Kay ang kampanya ba yan ni Governor-elect Pambari 4, dili man personality. Sige man siyang padayag sa iyang plano kung siya may suportaan. Kumplituhon ang mga hospitals, sa ato pa health. Dagan siya og kuan, graph ng korupsyon nungon. She was talking about her platform of government mga higala. Samtang ang sa pikas, sige pangaway. Galing og sunod eleksyon makataon na ta, di na pangaway ang atong style. Mo present lang sa atong roadmap kung in kaso aron pagdanay sa mga tao nga mo na itong buhaton kung kita piliyon. Mo na ana. Especially kung convincing kay ka sa pag-istorya na konkreto ang imong plano, kanang dili damgo lang ba nga nigmata ni mo dili tinuod. Kanang damgo nga doable, damgo nga nagmata. Nagmata ka pan doon na kay damgo, mao na ang mata sa damgo nga. I-present mo sa mga tao. Unya ang mga tao kung makasabot niya na mahimo man di ay, no? Doable man di ay. Musuporta na nimo. Rather than mudslinging, unya ipakita ginang atong batasan sa publiko nga wag kita hinungdag batasan. Anang di magkwanta ba? Muna'y kuhaan ka ng leksyon mga higala. At ang tanaw ng mapa, hana ko yung kuhaan ng mapa. Dagana ng mga rara boys, dagang yung muduol. Ini mga makadaog, dagang muduol, bisa katong kuhaan, kanang muragway klaro, muduol. Si Pambari 4, kanunay lang gitapukan. Busy na sila karon. They're having a good time, relishing the juice, the nabang katas sa kadaugan. Ilan ang gitagamtam karon mga higala, kanindot magyug kayo niya. Kining mapildi ta. Kwanta ka ng defeat is an orphan. Nunya success is relative. More success, more relatives. Nako naman. Niya ay kuntada sa probinsya ni mga higala. Sa probinsya. Ang Madridihos, Bantayan, dito mo suporta ni Gwen. Kaning mga gagmayng isla sa Midillion o Santa Fe, Encarnaza, dito ni Juan, kanang Pambari 4. Dan Bantayan, tunga-tunga. Pambari 4 may midaog sa
si Gwen mo midaog sa daan Bantayan, Santa Fe. Pero sa Midillion, midaog si Pambari 4. Sa Bugo, San Remio, Tabugon, Bourbon, Tabuelan, Tuburan, Sugod, daog si Gwen. Apan sa Katmon, Carmen, Danau City, Asturias, Balamban, Toledo City, Liluan, Consolacion, midaog si Pam Baricquatro. Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, Carcar, daog si Pam. Sibunga, daog si Pam. Argao, Dalaget, Alcoy, Bulhoon, Uslob, nakadaog si Pam. Santander, daog si Gwen. Apan sa Sambuan o Hinatilan, nadaog si Pam Baricquatro. Sa Malabuyok, nakadaog si Gwen. Pag-abot sa Alegria, Badyan, Molbual, tanawa ra gud Alegria, Badyan, Molbual, Alcantara, Ronda, daog si Pam. Dumanhog, Barile, daog si Gwen. Pag-abot sa Luginsan, daog si Pam. Pinamungahan, daog si Gwen. Mao na mga igala. Toledo City, of course, daog si Pam Baricquatro, Balamban, Asturias, ako nilang na-mention. Total votes, mga higala, 1,092,525. 1,092,525 ang nakuha ni Governor-elect Pam Baricquatro. Samtang ang kagwen, 750,102 mga higala. Bisag kanilang kapin, atong Jesus Maria Joseph, lubong gini kining. Amon tong doon na ba eleksyon miagi diri sa Cebu nga yun ani kadako ang biya. Duda ko murag this is the first time nga panit gyud ba? Gipanitan gyud. So that goes to show mga higala nga there is mga tao di mada mga tao kuan gyud kanang labi na sa Cebu. Kining Cebu mga higala murag abi na kog nawa na ang kanabitawng pagka-independent minded sa mga Cebuano. Kay sukat pa sa karaang panahon mga higala, Cebu has always been independent minded ang Cebu. Marunong ang Cebuano. Ngano man. Tungod kay kaniadto labi na din nidapit sa syudad ba? Syudad gyud. Ug kaning syudad mo man nanakod no. Hab magunis siya, wa man siya mabuhi og pananom. Samtang ang mga silingang lugar when the economy relies on agriculture or relied on agriculture, where kuan ka na bang agriculture-based economy. Ang Cebu City, wa man. Trading man. So, kuan ka nang magunaw na ka nunay ba? Gigamit ka nunay yung utok. Ug nanakod. Surplus man na ka ng Mandawi, ka ng Talisay. Surplus na sa ekonomiya sa Cebu City. Padung na dito, kuyanap na niya. Somehow, itong mga may relocate dito, naiuban mo na natakdan apan kuang yun ka na bang muna-huna na ba? Muna-huna na mga higala o dili ba mura o kanang kabayo o guyuron lang. Independent-minded ug mo insister gyud sila sa ilang gituan. And this is precisely
the reason why gilubog ni Pambari 4. Sino ka? Why organization? Why political organization, the traditional organization? Volunteers lang na. Kana mga riders, mga uplok riders, nganlag uplok. Mga volunteers. Kuan, kanang ragtag yun actually ang nag-support ni Pambari 4. Samtang si Gwen, well-oiled machinery. Mga mayor iya, mga kongresista iya, mga barangay captain iya. Masama pagkapildi. So wagid sila not in the room. Wagid sila maguno ng mapildi. Di rin sa dool siguro mga pilakadlaw na lang. Kaya ako rin nagkuhan naman ko, nagpredict naman ko nga matuman ng may reflect sa social media, ilubong ni si Gwen. Kaya grabe man yun. Platado man yun siya sa mga comments sa Facebook. Una, ang iyang reaction nila, masan, wild naman siya noon. Wana, diskuhido yun. Sumo ni ang final na yun siya mga igala. I don't think, kaning ako, bold statement na bold prediction. And I hope na magkatinig encouragement. It could be a source of encouragement to prove a point, no? Muingon ko nga, I don't think Gwen can ever recover from this debacle. Di na siya kabangon, Di na siya mahitabo, mag-gobernador pa. Siguro mayor. Mag-mayor na siya or kongresista sa ka-distrito. Pero di na nakabalik o kanabang tibok probinsya. Distrito siguro. Kana gani, sakaon pa kayo na. Magpili siya distrito nga kuan kanang way mo sukol. Pero og nanay namang giga distrito nga nanay incumbent. Nga di niya printe panalitan sa distrito ni Pablo Jan, di man may ilugo niya mag-una sila. So mangita sa og distrito nga ano nga siya. Ay ako ginang ang incumbent, maglingkod-lingkod lang. So siya ko incumbent. Unya, ikaw kay resources nga kanabang pareha sa imong gift kanabang when you're an incumbent do na gyud kay kanabang advantage mga higala kay na may mga magamit mo mga tao nga di ikaw gasuldo na may mga sakyanan nga dili ikaw gagasolina driver nga gobyerno gasweldo. Gigamit man yun na dito sa kampanya ba? Sa una pa na. Ya, kana kung magbiyahe ka wala probinsya. Lagyo kay kag biyahe ano nga gala ka nang wadto kag let us say Santander or Hinatilan ba. Gikan ka sa syudad, wadto ka sa Hinatilan. Dako kay nagkonsumo sa gasolina Krudo or gasolina. Unya ang mga tao pa nga imong dalon, imo nang pakanon. Bisan kani og mag-andam ang nay mag-andam dito pagkaon ninyo mo hapit-hapit gyud sa bingka ba mo snacks. Makagasto kag kung ikaw kandidato sa probinsya. Og incumbent ka, di kaya ka mawingi ka ng gasto pero kung challenger ka, makalilisan imong gasto na. So, sa kaon, sa lagton nga pagkasulti sa kaon,
Alang ka na ako, di nagkakabalik si Gwen pagka-gobernadora. Period na good siya. Kanya, unsa pa may iyang kampanya. Saan niya pagkampanya kung mubalik siya pagdagat? Di na siya magsayaw. Saan na niya pagkampanya? Di ko ka unahuna kung saan. I-highlight niya ng mga kasada. Di man sa siya ka-claim yung ganindot ang mga kasada nga siya mo'y responsable, solely responsible. She cannot claim that. Kaya doon na kasada, di PWH may ang kasaban. Huwag nindot. Yan, ako nun. So, doon na yung mga daan nga gipangabli bang farm to market, quote-unquote, farm to market roads. Na, tinood. And she can claim credit for those projects. But again, kung si Lito Osmeña pa, misod kagod diha, aron mo alagan. Kung di na ikamuhimo og proyekto. Kung nagnanag proyekto, di mo sa imong kwarta gigamit. So, yung nana ang mentality ba? Okay, di na to na ipanghambog. Ang mga tao may pasultiya na. Lihok mo ay pasultiyon. Ano man to sa gusto nila? Napa ba'y programa si Sam Deridong? Wala na? Na nagdungan dahil sila si Sam? Na tingog mo buhat mo pasultiyon. Una si Byron, agam na sana si Byron ron. Di na sad siguro siya magpatuyang ng iyang kanabang na-shatter yun ang ilang confidence. I don't think napay gamay ni million confidence na nila karon. And si Pablo Jan, sober kayang iyang reaksyon sa diyang gipangutana sa media na may gawa sa newspaper. It's time to reflect. It's time to stay silent and reflect. Kuan, sobering kayo, sobering alang sa Garcia ang netabo nila. Siyudad, Pildi si Raymond. Probinsya, Lubong. I don't think makarecover pa na si Gwen. Di na. I don't know. Maulagi, ang iyang option is to run for a mayor at to bakas dumanog, iyang sungagon si Hika dito. Or really ba sa dagan? Or kongresista yang daganan in 2028. Di naman siya ka-leverage kan coming national election. Mupalayo ang mga kandidato niya. Inigtanaw sa mga think tank dito sa Manila, kinaamag yun ang managan. Naman ay think tank sila kay putantip na mga lalabi na million ng yung gastoon. Nagi kay war room, unya na yung mga strategies nga may imong pa-analyzon sa tanan. Kanang pagsuroy-suroy ni mo na yung arrange na mga contact sa mga probinsya. Gandungaw ka nung na nag-data ka ng mga to na. Unya, 3 years ago, padung sa presidential election. You know, kung ikaw kandidat ni Bongbong Marcos, mapukos kag dool nila. Bisan o kay baw kang mapildi rapod. Pero kadtong mga senador, di na itong maglihay na. Adto na speakers, adto na si Pam na sa'y mabusog sa mga pagtagad sa mga national politicians, mga ikala. Kay makita mo na record giunsa man ng gilubong gyud katuotang di mapili gilubong man. So pero ba nahitabo ni Binay ba? Kadto si Binay mayor man do sa buwan ng Makati. Unya may kuan kanang midagan pagka vice president.
Ang iyang kontra, si Maruhas. Si Maruhas, ni adtong maong eleksyon, ang taganan yun unta ni Maruhas, presidente, ug siya yun mao'y kandidato sa Liberal Party pagka-presidente. So, ingon na nakabugat si Maruhas. Ug galing lang kayo, namatay si Cory. Pagkamatay ni Cory, sulbong ang popularity balik ni Cory. Sino-inoy lang ipadagan. Si Secretary Ramon Jimenez mo yung nagsugyot ato kay pamanto siya. Kanda bang tagiyaw og ad agency may kayo mo promote. Yaman tong tourism campaign nga kanang unsa to dong? Unsa to nga na tong kuan? Ha? Oh, more fun. It's more fun in the Philippines. To. Basta ka to mga ngan, pangisgutan bitaw nga mga bongbong, mga koy-koy, anak bitaw kanang dubli-dubli bang kuan, mga ngan sa mga tao. To kuan, inana ka smart ba. Anyway, mo to yung nagsugyot nga si Maruhas mo slide niya si Pinoy may padaganong pagka-presidente. So, ang pag-slide ni Maruhas, ang iyang resources gipreparar pagka-presidente, diyan na lang siya sa bisim dagan. Dato pa, berting superior kayo siya og logistics, mga higala si Maruhas. Unya, mikuyog pagyod siya sa very popular then nga kandidato nga si Nonoy Aquino. Unya, kontra ni Binay. Apan nakadaog man si Binay. Mauto nga si Binay pagkadaog pagka-vice-presidente. Of course, gidayo umayo kami diri sa Cebu, analyze kami ngano nakadaog man yun. So may sekreto ani ha. So, sige kami nga analyze kung ngano nakadaog si Binay. Yeah. Na si Jingjing kuhan kaning Pelnar. Dito na si Binay sa kining tap-tap sa balay ni Gabi Lison dito niya. Nanawag si Gabi nga patuon ni si Sirlito. Kaya na si Binay. So dito may si Imro, Sirlito. Dito may sa tap-tap. Unya, nagkantao dito. Nagkantao. Ingon na Jingjing. Kita dengan Binay, bay. Ay ma. Ni arap to ni. Bati agnaw ay putot tom. Ay ana ba bugal-bugal pa paglingi niya kay di aman day stupan mo dong luyo ba. Isa darat ay. Ay. May buntal ni Jingjing Pelar. Pero nakadaog. So pag-ingon, maybe it was strategic on the part of Binay nga sayo siyang announce pagka nga mudagan sa pagka-presidente. Of course, mga tao speculate yun nga next step, asa pa magpadong presidency na po yung target kay nakadaog ka na mag-busy one heartbeat away ng mga pagka-presidente. Dito ang suporta sa kwarta padong ni Binay padagan og survey sa observer station o kining Palsesya, Binay number 1. Unya, ang mga possible candidates pa niya sa pagka-presidente, Binay. Wa pa si Duterte mo pahibaw, wa pa, o di appeal pa niya sa posibleng budagan. Antod nga, nag-anaman na gawa sa ingan nga posibleng budagan do, layo guys ko. But, Binay, may giol nga no, tungod Wonder Boy man. So ang suporta dito, maoras na din kana si Pambarikotro, maoras na kuninitan sa mga national politicians pohon ining 2028 election. Si Gwen, wala na siya. Naay mo dool pero wala agad ka nang naay mo palayo ganito kay mahugman sa case of death ba?
Mo apilita dia, patay ta. Playo ta dia. Tanaw, yun sa mga pag-score nga nung naman ni Citizentos Mil, pin. Tanaw na sa mga bright boys sa kandidato. Citizentos Mil kapin. Niya, ilang analyze din na. Tungod na sa mga mayor, nga kuhaan, kadawat kwarta na dili yun na simpatiya, kwarta na. Niya, wala may ikahatag. Asa mo siya ikahatag. Gikan siya kugiling bulsa, bugat kayo. So, lakton nga pagkasulti mga igala, maglisod yun si Gwen pagbalik sa pwesto. Maglisod ug balik. Murag, it's the end of her political career. O, ayang option, Congress yun. Aron di siya, kaya kung mayor sa siya, mauwaw man siya. Ikaw, so, ari siya magmayor sa Cebu City, kay bugat man kay mayor, pero Cebu City, sad. Pero mayor lang ka sa Dumanhog, murag di kayo, mura ba o kuan, dili ingo kung sa ano, pero kuan ba ka na, demotion, you're being demoted, or you demoted yourself, kumusettle ka na. So, kanang mayor-mayor, murag last option siguro na niya, the least option na niya if ever nga gusto siya mapadaya sa political career. So, Congress ang targeto niya. Asa man siya nga distrito. Muna yung problema niya, asa siya nga distrito mo, Pusilo. O, bueno, maka-access siguro siya dito sa national, pagkangan nga congressman man, ang congressman daganan. So, review na sa nila ang data o Vilea score ng dupita. Kunya, unsa hinungdan nga nung nakakuha siya niya na, gihugugma mo sa mga tao o tungod sa overwhelming kinini ang superiority sa iyang resources using her position. Ma-analyze mo na. So, akong tanaw mga igala, again, mailan na ito sa ka-resilient si Gwen na niya. Pero the picture looks bleak for her to be able to bounce back politically. And of course, kinsay pasulo na ito na si Harapon. Wala yan. At utak na igala 35 minutos pasado alas 8 na taknag yato kadato uban na may tinguha sa University of San Carlos Education with a Mission. Ug ingon mo usab sa bioagronica ang organic na produkto nga makapalambos sa ani sa mga mag-uuma ug mapalit sa mga agri-supply stores dinhi sa Kabisayan ug sa Mindanao. Kini ang tulumanon sa kasayuran. Ang isyu karon. Ang University of San Carlos kasamtangang nanawat na sa kadungbuot magpa-enroll para sa primerong ugna sa school year 2025-2026. Adto na ta sa institusyon di inayad dakong balor ang pag-eskwela nga naay misyon. Apil na sa Carolinian community. Enroll sa USC. Para sa dugang impormasyon, palihog lang og bisita sa usc.edu.ph. I-click lang ang admission guidelines. Ang class magsugod sa umaabot nga ika-11 sa bulan sa Agosto tuig 2025. Dahil kabalo na ka sa power nga